Miabot na matud pa sa kapin 1,500 ka irregularly issued birth certificates ngadto sa foreign nationals ang nadiskubre sumala sa lokal nga kagamhanan sa Santa Cruz, Davao del Sur. Kini atol sa pag-atubang nila sa hearing sa Senado. Atong saro ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, sumala sa impormasyon nga nadawat sa mga otoridad, mukabat matud pa sa 300,000 pesos ang package alang sa pagkuha o kining passport, ingon man birth certificate o driver's license sa mga langyaw. Sa pag-atubang sa mga opisyal sa Santa Cruz, Davao del Sur, sa ikaduhang Senate inquiry sa Blue Ribbon Committee, gibutyag nga miabot sa 1,501 ang nasuta nga irregularly issued birth certificates ngadto sa foreign nationals gikan sa ilang local civil registry office tungod walay attachments gikan 2016 hangtod 2023. Apan dili pa masuta kung falsified ang entries niini. 54 niini ang pulos Chinese nationals ang nakasulat nga maginikanan sa birth certificates. Busa, wala matud pa'y basehan nga mahimong Filipino. Sa maong ihap, duna sa matud pa'y kapareho o apelyedo ni Bamban Mayor Alice Guo. Kung titingnan mo, ang hilot, kahit saan na barangay doon ipinanganak, isang pangalan ng hilot. Titingnan ko yung penmanship, yung nagpirma lahat sa papers, isang tao lang. Tingnan ko rin pinuntahan ko rin sa research office kung mayroon bang resibo. Kung nagbigay ba sila ng mga isyuhan ng resibo, kung mayroon bang mga resibo, yung mga corps na yan, is wala din. And we found out na a certain job order employee po yung nag-facilitate. So as early as January 2024, hindi na namin renew yung contract ng JO po. Then later, Mayor Sala ordered my office to go deeper sa investigation. Gisuspende na sabmatud pa ni Mayor Jose Nelson Salas Sr. ang head sa local civil registry office nga si Mario Tizon samtang nagadagan ang investigasyon ug nakatakdang pasakaan ug kaso. Gipaningkamutan pa nga makuha ang kabahin ni Tizon labot niini. Disyembre 2023, gihang nakaabot sa Santa Cruz LGU ang report. Labot sa duha pa lang kay irregularly issued birth certificates ni adto. Ang duda ko dyan, Senator, ay yung head namin sa PSA, may magkamag-anak na nag-work din sa PSA sa region. Tapos mayroon din isa niyang anak niya mismo, trabaho isang law firm. Kasi may mga record doon na doon sila subscribe yung ano. Tapos mayroon din silang na may travel agency. Sumala sa NBI, dunay conspiracy sa Chinese nationals, tali sa local public officials ug pribadong individual. We have identified one fixer, Your Honor, who can give the necessary information details in building the case, Your Honor. Nakadawat sab og impormasyon ang LGU ug Senado nga mokabat matud pa sa 300,000 pesos ang package alang sa pagkuha og birth certificate, passport ug driver's license sa mga langyaw. Gipagula ni Committee Chair Senator Pia Cayetano nga base sa datos gikan sa PSA, siyam ka mga lungsod sa Mindanao ang lakip sa top 10 nga pinakadaghan nga nakatala og late registration. Palapdan matud pa sa NBI ang ilang investigasyon labot sa late registration. Sara, ginagamit matud pa sa mga langyaw ang falsified documents sa pagpalit og mga property, ingon man pag-open og bank account din sa Pilipinas ug ang pagtukod nila og negosyo. Ang PSA matud pa ginasubay na hangtod sa PROC level ang mga personalidad nga nagkupot og late registration nga mga birth certificate. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.